Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Jeremias Kapitulo 33, versikulo 6, ingon ini. Aniya karon dadon ko niini ang maayong panlawas og ayuhon ko sila og igapahayag ko kanila ang kadagaya sa pakigdait og sa kamatuoran. Busa ang Dios mo'y responsable niini nga ang katawan dili na sila masakiton tungod kay matud pa dadon sa Dios ang maayong mga panglawas og ayuhon ang mga katawhan. Busa mo na'y katuyuan sa Dios di gyud di ay nga mohatag og pagdaot sa atong mga panglawas. Nakaron ay di kung mauni si Paulino Agapay di kalakip na nga maitudlo niya. Nahain pa tungod kay gusto niya nga ang mga lumulupyo dili magmasakiton kay dadon niya ang panglawas badron. Hain pa ang dugang payag nga mo ni ang katuyuan sa Dios. Anya pa ang dugang pahayag sa Biblia nga mabasa nato sa Sirak Kapitulo 18, versikulo 19, Reverend. Sa Biblia ang Katoliko nga dunay Primatur Julio Cardinal Rosales gingon sa pagbayag. Nga kini may Deuterocanon badron. Tinuod ka na, kay kining Sirak nasod man kini sa Deuterocanon. Gingon kini sa pagbayag. Sa dili ka pa musulti kinahanglan, mahibalo ikaw unsa ang imong gihisgutan. Og pagmatngon sa imong panglawas, sa dili pa ikaw masakit. Busa naigisgutan sa Biblia kung katawhan ta sa Dios ang usa nga gitugon sa dili ka pa musulti. Wow. Kinahanglan mahibalo ikaw unsa ang imong gisgutan. Di sa ato pa di ta magpataka lugag sulti bradron. Ikaw unsa di matod pa ikaw dili ka magpataka nga gingon sa dili ka pa musulti kinahanglan mahibalo ikaw unsa ang imong gisgutan. Og pagmatngon sa imong panglawas sa dili pa ikaw masakit. Kay naa day sa dili pa ka masakit ang hinungdan nganong nagsakit ka kay wala ka magmatngon sa imong panglawas. Gikinahanglan ba gyud ay bradron nga ipagmatngon sa panglawas aron makuha nato ang maayong panglawas kay mo nay kabubuton sa Dios. Kinahanglan gina rin nga ang tao magmatngon gud diya sa panlawas og mamaayo sa panlawas kay mao man ni kabubuton kagustuhan sa Dios ngadto sa iyang katawan. Niya ang pahayag sa Biblia nga atong mabasa sa ikatulong Juan sa kapitulo 1 bersikulo 2 ingon ini nga atong mabasa. Hinigugma gipanghinaot ko nga mauswagon unta ikaw sa tanang butang og nga maayo ka sa panglawas maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Busa kalakip sa pagpahayag sa Biblia Reverend nga kinahanglan ang tao sa Dios kinahanglan magmauswagon diya sa tanang butang og maayo sa panlawas. O di sugo gyud nga magmaayo ka sa panglawas kinsay sugo og nagsugilo nini mga mahal na mong tigpaminaw. Ang Dios kay mao kana ang iyang katuyuan nga kinahanglan nga magmaayo ta sa panglawas. Busa usa sa mga panglawas nga atong pagahisgutan karon adunay mga programa sa gobyerno. Pero ang programa sa gobyerno tud kay ang Dios maoy hatag sa gobyerno, magpasakop ta kay siya sinugo sa Dios sa pagpatuman niya na. Doon ay mga programa sa gobyerno sa maayo ta sa atong mga panglawas, adun ay mga prevention nga gihimo. Na karon ato sang susiyon bradron nga ang naa sa gobyerno kini ba ang naa diya sinugo ba sa Dios busa gihatagan sila mga buluhaton para pod pagpahibalo sa katawhan. Tinuod ka na Reverend, atong basahon sa Biblia nga ang anaa sa gobyerno, mga sinugo kini sila sa Dios nga gitahasan sa mga buluhaton. Ani ko mobasa sa Biblia sa nakasulat dinhi sa Roma Kapitulo 13, akong pagabasahon pero sa Biblia nga sa King James Version nga Cebuano, basahon ako Roma Kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa 2 ang atong pagbasa rin ingon ini. Kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan, sa paggobyerno, punuan sa gobyerno. Kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios og ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Busa ang musukol batok sa mga punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios og ang managpanukol mahiagom sa hukom sa silot. Unya sa unsang paagi bradron nga mga sinugo maday sila sa Dios busa dili angay ang tao mosupak
makigbatok sa panggobyerno o kagamhanan, unsay priba nga kini gobyerno nga pangkalibutan nga gisgutan? Okay, ang priba nga kini pang gobyerno gyud sa kalibutan nga pang gobyerno ang gisgutan ni Reverend. Tungod kay kini mangong pahayag sa Roma nga gisulat ni Pablo nagisgot man gud nig mga pulis, kapulisan. Sa ato pa na ay mga pulis Padrone kay kung maghisgot tag iya sa Dios dito sa langit Padrone o may mga pulis dito sa langit no nga gamiton pa na aron magbantay dito. Tinuod ka na Reverend, o ang basahon ako nga version sa Biblia, kining Biblia ang The Living Bible. Basahon ako ang Romans chapter 13 verse 1 anto sa pagpruiba niini nga gobyerno nga kalibutanon o sayuta ang gipasabot niini. Akong ipadayon pag yun pagbasa ngadto sa bersikulo 3 ngadto sa 4 pag yun para pagpagawa sa mga gitawag pulis or policeman nga sa tawhanon gini nga panggobyerno ang gisgutan ani nga ang nagpahiluna nining mga naa sa gobyerno ang Dios ra pod para sa mga buluhaton gingon kini sa pagbayag. Obey the government for God is the one who has put it there. There is no government anywhere that God has not placed in power. So those who refuse to obey the laws of the land are refusing to obey God, and punishment will follow. For the policeman does not frighten people who are doing right, but those doing evil will always fear him. So if you don't want to be afraid, keep the laws and you will get along well. The policeman is sent by God. Ang mga pulis ko nagipadala sa Dios to help you aron sa pagtabang sa tao. But if you are doing something wrong, kung ikaw nagahimo og mga dili maayong butang, mga kanang makasupak sa gobyerno, of course, you should be afraid. Diha kani ana mahadlok. For he, katong policeman, will have you punished. Mao'y magasilot ngadtong mga wala magbuhat sa pagkamatarong. He is sent by God for that very purpose. Basta matinaw Reverend nga ang mga ana sa gobyerno nga nagpatuman gani sa mga lumlupyo sa nasod kadina ay mga katawhan ya na namunuan sa gobyerno nagpatuman man sa mga katawhan diya sa giingon nga mga maayong mga panlawas naman tay programa sa gobyerno niya na sa DOH nya kini sila ang nagpahiluna nini mao ang Dios. Okay kanang DOH kon Department of Health usa man kana kaahensya sa pangagamhanan nga mao sila gitahasan niya na Bradrone sa atong kaugalingon nga mga panglawas. Og naay programa Bradrone may tungod sa mga lamok labi na nga ang lamok Bradrone magdala og sakit nga Dingge mao kana number 1 gyud nga dadon sa lamok dingge mao na makakadaot sa lawas makapatay pa sa lawas sa tao. Busa ang programa sa gobyerno kung maghisgot tag lamok Bradrone Kinahanglan na adunay gitawag og kanang fogging o kanang iwas dinggi. Nay programa nga iwas dinggi. Doon na mga ilang mga buhatonon nga para ang tao maiwas sa dinggi. Ang dinggi gikan sa lamok. na mo na nga kung daghang lamok sa ato ang panimalay mga mahal lamong tigpaminaw labi na nga dili daw ta magpataka og sablay-sablay sa mga sinina kay may mga lamok nga wala na magagikan sa tubig pwede diya sa mga sinablay nimo magagikan ang mga lamok sa dingge unya giingon nila nga hugaw nga tubig na ako no diya dili bisan pa sa limpyo nga tubig busa ang advice nga kung dunay atong mga botelya nga nay tubig-tubig kinahanglan nga iabo gina para dili makuanan og waya-waya o kibali similya sa lamok o dingge kanang mga bagol kanang mga nagbasa-basa diya sa atong mga nataran ipang huwad gina diya sa mga binaungan o sa lubi ba nga gibuak kinahanglan nga i-dispatchar og ang mga tubig kinahanglan siraduan nga dili masudlan sa lamok kay mabuhatan ni ato og mga pag-itlog nila nya pag mahimong lamok makahimo katong kadaot sa atong lawas gani kung hilabihan ng daghana adunay gitawag og fogging nga kanang magpaaso aron ang lamok mo lagyo ang problema kung mobalhin sa pikas barangay murag magsige na lang og paging po dito, mubalik na po og asa to sila manglupad. Busa ang advice kinanglan og naa patyon man ganina. Kay ngano makadaot sa panglawas. Di gusto man sa Dios nga ayuhon ang tao sa panglawas. Pero ka sa panggobyerno nga
gipanguluhan ni Paulino Agapay, mga mahal namong tigpaminaw. Unsay ilang rason sa balaod prinsipyo ni Paulino Agapay, brethren? Atong paminahon lang, Reverend, ang mga pamahayag sa ilang mga tigpamaba ni Paulino Agapay kung sabay prinsipyo kuno ni Paulino Agapay nga ila pong gipatuman. Ni atong ipabati ang ilang tingog. Mga kaigsunan, tawagon nato ang atong unang mamumulong aron ang atong pangutanaon niya inyong matubag. I-take note lang ninyo ang iyang kapitulo bersikulo nga ihatag aron namoy ikatubag kunya sa oras sa atong pangutana. Ang inyong tubag i-send lang sa 0946-249-5249. Kompletong address, kompletong nga ngalan o kompletong nga tubag. Di ta maglangan. Asa dili pa mga igsoon, itimbayan nato ang atong mga kauban diri si Sister Alma Lakaya o si Brother Douglas. Mayong pagpaminaw po ninyo din. Okay, Sister Amor, imo na kining panahon. Paminaw nato ang mensahe sa atong igsoon, Sister Amor. Dalaygon ang Dios. Akong pasalamatan ang bugtong anak sa Dios, Santo Papa Paulino G. Agapay sa atong panahon karon. O sa tanang pamilyang Agapay, maayong gabi ininyo diha. O sa tanang nagsubaybay ning maong programa ang pinili nga nasod, maayong gabi kaninyong tanan. Ani ana sad mi ning oras sa kagabihion aron sa pakighinabi kaninyong tanan about sa atong pag-alagad sa Dios. Higala sa atong panahon karon, kinahanglan nga atong mailhan ug masayran nga ang atong Ginoo ni ana dinhi sa ato sa kalibutan. Sumala sa nakasulat Juan 1 versikulo Juan 1 ngadto sa 11. Kay niya naman ang atong Ginoo diri sa kalibutan, nagtukod na siya sa iyahang pundok. Katukod na siya siyang pundok nga mao ang pinili nga nasod. So higala mao ni inyong pangitaon o duulon ning maong pagtulunan. Kay maunay pagtulunan nga gitukod sa atong Ginoong Hesus nga nagdala sa bag-ong ngalan Santo Papa Paulino G. Agapay dinhi sa Pilipinas. Ang matuod gani nga pagtulunan mulutaw diha ang kagawian sa atong Ginoo, hiyas batasan tarastok kinaiya. Mudawat sa tanan, puno sa pailog, puno sa kaluoy, puno sa paghigugma bisan sa iyang mga kaaway. 490 ka pasensya, 490 ka pailog. Kung tagpaon ang aping tikas itahan, maunay hiyas sa matuod nga nagtukod ning pundok nga iyang gitukod dinhi sa Pilipinas. Kung ang iyang butang kuhaon ihatag, kung sa to, kung sagpaon ang iyang tikas aping itahan ang tikas, sumala sa mabasa Mateo 5 versikulo 39. So baybayi lang na ninyo higala. Kung doon na mo'y Biblia, basahan ninyo. Og ang tanan nga may kinabuhi, sumala sa mabasa sa Exodo 23:6. Dili siya mupatay sa bisan unsang klase nga may kinabuhi. Olmigas, kuto, mga lamok, ug uban pa. Labi na jud ang tawo. Mga mahal namong tigpaminaw, mo ni ang gitudlo kay naman kunos Exodo 23 nga dili ang pagpatay. Mo dayon ni gitudlo sa ilang bag-ong ngalan nga si Hesukristo nga si Santo Papa Paulino Agapay, mga mahal namong tigpaminaw. Nga gidili kuno ang pagpatay sama sa may kinabuhi, sama sa olmigas, sama daw sa giingon nga mga kuto, o sama daw kuno sa lamok
Unya kay gidili man naaman na sa gobyerno nga ipapatay. Unya kay makadaot na sa atong panglawas, pag modagpak di ay ang lamok ani sa ilang lawas badrone, di ay nila ipapatay. Mas palabihon pa nila di ay radron nga sila'y napatay sa lamok kay sila'y mupatay sa lamok. Unya, gidili pud kuno ang pagpatay sa kuto. Way irukay og kuto di sila radron. Duda galing taan ni Reverend Ning mga magwawali ni agapay nga mga kutoon ni sila kay di man ni sila mo patay kuto di ay niya og naay lamok pud mapaat. Pasagdan lang nila hala suyop din na sa kung bukton kay di bawal ra ba ang pagpatay. Na mga mahal na mong tigpaminaw, tinuod ba ni nga pagtulunan ngon niya na? Kay si Paulino Agapay, naman kuno'y 490 ka pagpasaylo. Kay bisan kuno og kanani ang sagpaon, itahan man kuno ang pikas aping, og doon na kuno'y mukuha sa mga butang, iya man kunong ipanghatag. Ya, magbalita ra ba ni sila nga daghan kunong yuta nga ilang gi palit kay para kuno tukuran sa mahimo nilang membro, niyag ato ng kawaton, ila ka nang ihatag. Aber ato ng kwaon. Istorya ra man na mga mahal na mong tigpaminaw. Niya kanang lamok nga makapadaot sa panglawas, ang Dios nag-ingon nga gusto niya ayuhon ang panglawas. Unya papasagdan. Unya kana ganing mga tao o kabataan bradron nga gipangkuto ingon nila nga nagniwang na lang ka kay gikuto ka. Na di man nila pod kay may kinabuhi man kuno na kutob sa may kinabuhi dili ipapatay. Dawig dagsangon na sila karon og tungaw bradron unsaon na lang dig tungaw. O taaning doktrina Reverend, kaingon taaning mga atol atong lawat sa kay kining tungaw ra ba makasud ni sa atong mga panit makapilit atong panit. Pero di ra ba ning giloka katol mo ra ba ni bunhok ko ba? Astang bunhok siguro ani di po nila patyon kanay kinabuhi man. Oh, di ang may tabo magduda po ta ani nga ilang panimalay na puros kuting ba. Kay ngano? Kanang kuting kinahanglan man nagpatyon isprihan na di nila isprihan na unsaon na lang ani nila. Lugar atong inon hoy mga kuting, pamalhin po taon mo kay ugwa pa lang magsugo ning among bag-o ngalan nga Hesukristo Paulino Agapay ato na lang maistorya hinon badron dugay karaunta namong gipatay. Mga mahal mong tigpaminaw kung atong pamaladungan murag layo ra sa tinod walay Dios nga nag-una kay gusto sa Dios nga ipag-amping ta ug ipagmaayo ta sa panglawas. Pagkadili mo sibo, unya mag-angkon tag katawhan sa Dios. Ang katawhan sa Dios nabay mga baliko nga mga pag-explicar o katarungan bradron kay busa gani ipasulti ni siya kay ipamemorize ang mga bersikulo inig humagbasa ani kay na may ilang pangutana unya premiuhan kana kay gipasulti na bradron kini tinuod gini nga mga panghitabo kay nganong gi sulti-sulti man ni sa ingon ini. Tinuod ka na, kay lisod mo log inyo nang iyon nila sa kahanginan o wag gina ninyo po buhata. Di tinuod yun nga wag giday mo mupatay glamok, wag mo mupatay o kining kuto. Amo na lang hinang makakatawa ta o uban pa diha mo na makakatawa ta nga ang tao na ra magikuto labi na sa mga babae tagasbog nagikuto mga magdudam sa ta basig mga kutoon na pud ni sila red. Di ako pagka ang katawan ta sa Dios integraran ta sa pulong sa Dios, di ra bagid makitag baliko o balitad. Kay kining Dios ra ba ang pulong nga magagikan sa iyang baba puros pagkamatarong. Basahon ako sa Proverbio Kapitulo 8, versikulo 8, ingon ini ang atong mabasa. Ang tanang mga pulong sa akong baba, mga pagkamatarong man, pahayag ni Dios nga tanan dong pulong nga gikan sa iyang baba, pagkamatarong niya. Kung intrigar ni siyang mga katawan mo, ni siya ang mahitabo. Walay bisan unsa nga baliko, di balita diya kanila. Dakon, mo nang niya atong paningin lagi Reverend, nga kinis Paulino Agapay, mo kani si Ginoong Jesucristo, matod pa nila, bagong ngalan ni Kristo na, ang pagpanudlo, di man may sibo sa nakasulat sa Biblia. Kaya ang Dios nagtudlo nga ang katawan kinahanglan magmaayos panlawas nang mahitabo ani karon na kuto Madaot man ang panglawas. madaot og daghan tag kuto na mao man na giingon na ba na usahay nga atong ulo madaot nga nang yung kanabang na mga nuka-nuka Reverend ba nga mutubo sa atong ulo tungod sa kuto na Sa kinanan o sa pagtusik o pagtuhik sa kuto. okay na man pud na sila yung mga inuntag baba nga ngipon diha karon panang litag muduot na sa imong panit siguro di na mo hinungdan nga nagnuka-nuka ng imong mga ulo karon das kuto na kamo lang magigo mga igalag mga kaigsunan kung gusto mo magpasakop ani pagtulunan nga ang dangatan nato ani kutoon taning mahitabo ani kay di man tay mapatay kuto ni sila. Unya ang mahitabo pod nga una pa hinuntang mapatay kaysa lamok berdrone na wala na bosa. Kana lang daan mga mahal namong tigpaminaw ato nang masabot og makwenta oy. Ha nga dili og sukwahi gid na
sumala na sa nakasulat sa Biblia. Busa nini nga mga pamahayag o sa inyong paguna-una nakatamay ang mga ministro sa PBCM Dili, oy, kumikan sa ilang doktrina. Di ba ang tuyo nila nga nung gipahayag na para ipasabot nga ang Dios dili gyud ay kuno patay. Tinod man na sa tao og uban pang angay dili niya na, pero sa mga butang nga ingon niya na ato pud taon ng irokon, oy, patyon pud nato ng kuto pinagi sa pag si tawag ani irok may tawag ani. Ang uban episode. Tisoron man kuno ng uban ana Reverend, mo man ay terminong gamitonon, irok or tisoron. Gikas kuto lusa og kuyaman. Busa pati sa lamok mag-iwas ta niya na kung mudagpak nato na nga napuno nas dugo di kay pasagdan kay kung ang dugo niya to nga nasuyop sa lamok unya mosuyop pud nimo gikan tos mga gipang malaria pud nga mga tao kay gikan man sa lamok di madaot ta. Busa mga mahal mong tigpaminaw among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa mga kamaturan. May abot na mga oras, daghan pa unta atong ikasulti. Ang tudya ang among ikaalagad kinyo sa sunod Domingo, inyo pa kaming sundan para sa pagtino pa sa ubang kamaturan. Sa ngalan na lamang sa magtutunlo, Master Tomas, di Eugenio Sinio, kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan sab sa kauban nga Evangelista o Ministro. Kiniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. DXPR Tatak RMN. Ito ang DXPR 603 Tatak RMN. Oras, tatak, alauna.